Kumusta? Salamat sa pagtanaw sa atong video karong simanaha. Ang God's Love videos na ay weekly nga video aron mohatag og inspirasyon labi na sa tanan nga nag-quarantine karon taliwa sa COVID-19 pandemic. Sa atong ika-13th nga video, gihatagan ko og inspirasyon sa Ginoo nga maghisgot bahin sa gugma nga gihulagway ni Paul sa 1 Corinthians chapter 13. Usa ni sa paborito nga Bible verses nga gamiton sa mga kasal, pero nagisgot ni bahin sa gugma ni Jesus Christ nato. Ang gugma nga iyang gipadayag pinaagi sa iyang pagpakamatay sa cross para sa atong kaluwasan. Si Paul, ang apostol para sa mga Hintil or Gentiles, ang nagsuwat ani. Kung ako tigpanultig mga dila sa mga tao ug sa mga anghel, pero walay gugma, ako usa lamang kamasaba nga agong o piyang-piyang nga nagtaginting. Ug kun ako may gahom sa paghimog propesiya o makasabot sa tanang mga tinago ug sa tanang kahibalo, ug kun ako nakabaton sa hingpit nga pagtuo nga kaya nako mobalhin ang mga bukid, apan walay gugma, ako way kapuslanan. Kung ipanghatag ko ang tanan kong katigayunan, ug kung itahan ko ang akong lawas aron pagasunugon, apan walay gugma, kini dili makapulos kanako. Si Paul nagsuwat sa mga taga-Korinto. Iyang gihisgutan ang pinaka-importante nga mga spiritual gifts para nila. Ang pagpropesiya, ang pagtabang sa kabus ug ang pagsekripisyo sa kaugalingon, mauni gitan-aw nila nga pinakanindot nga mga gasa gikan sa Ginoo. Pero giklaro ni Paul nga mas labaw ang paghigugma, walay lain gipangayo ang Ginoo. Ang gugma di tigpaburot, di bastos, di makup-akupon, di masukanon, ug maligut-guton. Ang gugma wala magakalipay sa buhat nga di matarong, gani nagakalipay kini sa tinuod. Ang gugma mo pailob sa tanang mga butang, mutuo sa tanang mga butang, mulaom sa tanang mga butang, muanto sa tanang mga butang. Gitagsatagsa ni Paul ang paghulagway sa gugma sa Ginoo aron masabtan sa nagbasa unsang klasihang gugma ang gihatag sa Ginoo nato ug unsa iyang gilaom nga atong ihatag sa atong isikatawo. Ang gugma wala gyud pagkatapos, pero kun duna may mga paghimong propesiya, kini maundang raon niya. Kun duna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon raon niya. Kun duna may kahibalo, kini mahanaw raon niya. Kay ang atong kahibalo karon dili man hingpit ug maingon man ang atong paghimong propesiya. Pero kung ang himpit moabot na, ang dili hingpit dili na kinahanglanon unya. Sa bata pa ko, nagsulti ko nga ingon og bata, nagahuna-huna ko nga ingon og bata. Nangatarungan ko ingon ang bata, pero sa nahamtong nako, gisilikway ko ang mga paaging binata. Kaysa karon, kita nagasudong sa mga hanap nga panagway, daw pinaagi og samin. Pero nakita ra nato kini unya sa laktod nga naong ug naong. Sa karon bahin lang ang akong nahibaw-an, pero unya masabtan ko ra ang tanan. Maingon nga ang tanan kanako nahisabtan na. Ug karon magpabilin kining tulo, ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Pero ang labing dako niini mao ang gugma. Ang pinakaimportante kay ang gugma, mas labaw pa sa pagtuo ug sa paglaom. Gipasabot ni Paul nga mauni ang tatak sa tinud-anay nga magtutuo ni Jesus, ang dako nga gugma sa isig ka tawo. Hangyua si Jesus nga hatagan ka sa kasing-kasing nga puno sa iyang gugma. Daghang salamat sa pagtan-aw sa atong video. God bless.